So what's up guys, mayong hapon no. So niya na puta sa tong area Malinda na puta no. Nagluto-luto na putag si Kinjoy. So init pa kayong adlaw guys. Part pati pa init. So init sa tag oil kay naman ginito na tong oil. So muna akong body ron. Mura og si Kuan, mura og si Stephen Curry. O si Maki Curry. Medyo giubo ta mga part kay subaw sipon. Ana na to tanan ani. Subaw sipon, ubo. Opsip to labas. Plaster na mga gamit. So medyo apprentice pa niya akong body mga part kay first time pa rin niya. Eh kato kung body pang umangkon. Murag gimingaw po sila dito sila siguro itong bataan. Yung uli. Kay mahimo kay yaman to disosyon. So prepare mo sa mga gamit mga part kay niya dapit luto na lang may customer. Ayaw karatol ha. Karatol ka. Kaya panampinin mo ka na tinda. Inay. Uba mo na po agot. Murag mutuang ning kainit doon sa mga 5. Perting inita. Yang usahan mo kalit ulan. Ha? Patch? Para oil. Sa mga followers sa Tudiano, daghang salamat sa pag-follow sa professional mo. Sa professional sa profile. Salamat no, part. Super slow no dato mga kapart. Patch sa manok, tambok sa manok, kung sa kuan pa, impilya. Produce tag oil. Muni nindot iluto si Kinjoy mga part na mga patch. Manok nagyapon. Ibig kaya ang resulta sa luto ninyo si Kinjoy basta kanihin niya tira. 2 minutos.